babayeng naglakaw, may pahiyong milingi, siya dinhi mangutan ako kon unsanay oras rong gabi. Ug niya kung pangutanon ang iyang ngalan, ang yon akong ihatod sa iyang gipuy-an. Manguyap ko kung okay na, adlaw-adlaw mo bisita. Kung nga akong pangutanon, iya bang sugton? Nangaon kuyog mikaon, magsuroy-suroy mi atos gawas kay hangin karon. Istoryan sad na ko siya sa akong kaagi, kaniya tong wakadinghi. Unya kong pangutanon ang iyang ngalan, ayon akong ihatod sa iyang gipuy-an. Manguyap ko kung okay na, adlaw-adlaw mo bisita. Ug unya akong pangutanon, unya akong pangutanon, iya bang sugton?